Ma, daghan kayong salamat sa panahon mga bata pa mi. Kay imo mi gitarong ug atiman ug wala mi nimo pasagdi. Ma, kaming mga anak nimo ug ang imong mga apo pinangga kay kanamo ma. Dili kanamo pasagdan, dili kanamo biyaan, higugmaon kanamo kung unsa ang imong gibuhat namo sa una. Usahay ma, badlungon man mi sa imuha, pero sa among dughan pinangga kay kanamo. Ma, kung bisan lisod ang atong kinabuhi, among ipadama sa imuha na kaya namo para matagaan kanamo ug maayong paghatag ug kahimsog sa imong lawas ma. Ma, karong adlaw mao ang imong special birthday na walay katapusan ma. Birthday na kada adlaw nimo mararamdaman ma ang among pagmahal ug ang among pag-atiman nimo ma. Ma, bisan dili man ta kompleto, bisan wala ko, bisan wala si Ate Chichi sa imong birthday, pero naami sa imong kiliran ma. Naami sa imong palibot, nagtan-aw sa imuha. Mahal na mahal ka namo ma. Kaming mga apo, kaming mga anak nimo ma, naarami ni diri sa imong kilid ma. Dili ka namo biyaan, atimanon ka namo, higugmaon ka namo ma. Ma, wish namo sa imong birthday, happy lang ka permi ma. Ayaw pagmugot-mugot ma ha, love na love ka namo. Maog yun timan ima, we love you so much.